Higayon kita nga magbantay sa eleksyon sa atong barangay, nga di kita magpadala sa nindot nila nga mga istorya. Ila ta nga kumpanyahan nga sila atong butaran. Pero human sa eleksyon, dili na ta nila lingion. Maong karon nga eleksyon, kita gayod ang magmaampuon nga di